A day in my life nga naminyog taga-Danau kay nagdaho maawa sa kalisod ngadto sa Talisay. For today's video na. Karon day kay maglugsong na sad mi ngadto sa lungsod. Kay naan man tano wa man tay kabinlan sa tong mga anak, so ato ni silang kuyugon kay lipay kay sila pagkaingon nako nga mangadto mi sa lungsod. Lahi ra bitaw gyud no ang kalipay sa mga bata ba basta makaingon na kita ngadto ta sa lungsod, ambot lang magambak-ambak yun ni sila sa kalipay. Usa sad bitaw no sa akong kasulan nga moadto mi sa lungsod ba kay dili naman gyud mi mainsakto sa motor gud maglisod na gyud mi ay. Katawa lang ko dira dapita pero perti na gyud sakita sa ako ang lubot kay naa na gyud ko kinatumya nagalingkod. Basta magkuyog mi anang tanan, struggle kay mi basta sakay na ang hisgutan. Kay wa man gyud lang kasakyan diri sa mo ano magabalhabal ra gyud mi. Sa gyud basta makalugsong mi ngadto sa lungsod magpakyaw gyud mi aning tricycle kay para dili kay mi maglisod sa sakay ba unya kay wala man ang tricycle. So nagabalhabal na lang yun mi diri, bahala na lang yun nagkalisod. Basta makalugsong mi, wa na gyud laing kalipay ni mga bata adto gini sa duaanan. Pangako yung toyo nga ako ni silang gikuyog kay palitanan ni nako sila og sapatos ug sanina. Kay wala na gyud ni sila masulob nga tarong ba puros na gyud mga gisi. Lantawaran na ninyong gisulob sa ako ang kinamagwangan nga babay, di ba? Hapit na gyud na siya mahubo kay porti naman gyung lustrida. Pero ate kra mao bitaw na yang giganahan gyud nga sulubon mo nang wala na lang gyud ako sa pungi kay mao gyud na yang kalipay nga isulob karon. Askam pag-abot na mo diring dapitan na siya ko ba kay mahal man kayo ang entrance kay mao di ay kay ila dang gipanindutan og maayo ang ilahang duanan. Pero kay mahal man wala lang gyud ako sila padua ba kay porti gyung mahala sa entrance fee. May pag-amo na lang ikaon, busog pa mi. Bitaw oy, DMD jud kayo ang entrance fee dito mo. Tong ako na lang gyud silang ginan nga balhin ta dito sa Pikas kay barato ra. Pero before mi moadto sa mall, mga sa midaan kay medyo gutom-gutom naman niya ako ang mga junakis ba. Kay mao man niya mo ang nagian nga kananan. So diri na lang mi nag-barbecue na lang gyud mi aning dapita kay lamian man sad ako ang mga bata ani may nang panagsaan. Kinamot lang kaway kutsara. Ay, may pakana ako, oh. Kay sa manok dong. Di, baka na, kanon. Aw kanon dili sa ani. Ikaw ikuan na niya kuli. Isa ba? Ada siya puso? Dili, ikaw may puso. Hi, Ber. Hello. Tingin ko din. Okay na nga huma naman mi automatic na ato na dahil mi sa mga padulngan ani. Dire man jud nga mo ang target nga atuanan ba kay daghan kay kagkapilian. Nya kay lipay magkasta na akong mga anak kay nakakita naman gyud sila sa spirit of Christmas. Ambot sad ka no kung ako ra ba jud naka-feel ani kay basta ako gani once makakita ko kanang Christmas light maka-feel gyud ko kanang kagaan sa akong gibati ba ingon ana jud ko sukad pa sa una ingon ana na jud akong bation basta makakita kog mga Christmas lights, mga Christmas decor. Na jud kay ma-feel nga dili nimo ma-explain ba ingon ana jud ko basta makakita na ko mga Christmas lights. Sa tanto namong sinuroy-suroy tinuyok-tuyok mao na gini among napilian ba. Nindot sad bitaw kay niyang feeling no nga makapamalit kasi mo mga anak ba kung unsa ilahang gusto. Ingon ani gyud ning inahan no nga malipay na lang gyud ka ba kung mapalitan na nimo imong mga anak. Mao nagingon ba balang inahan magkagidlay basta ang anak di lang.